Maayong buntag mga igsoon ko diha ni Kristo. So karon mga igsoon no, aduna na pud kitay ipaambit o isangyaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. So mga igsoon no, kay katong mga nangaging adlaw no, aduna kitay higala nga nagisgot siya nga unsa daw na ang John 3:16. So mo na mga igsoon no, kanang John 3:16 mga igsoon no antod sa 17 amo ka na nga gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak aron sa pagluwas kanato. And then kana nga kuan migson no, kana nga punto o kana nga paagi migson no, pinaagi kana sa bunyag migson no kay sumala din na sa kay makaambit man kita diha migson no sa ibuhat sa tong Ginoong Kristo no. Nag-ingon siya diha sa Marcos 16:15. So atong basahon migson no para makita migson no. So Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 to 16 no. Anto 16. Ngamingon, mingon siya kanila panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang muto ug magpabunyag maluwas apan ang dili muto silutan. So mo na migsuno ang muto magpabunyag maluwas. And then mga igsoon no atong pamalandungan usab no nga kana nga pag kana nga bunyag migsuno so kanang kamatayon sa atong Ginoong Hesus. So didto na gidala ang atong mga sala migsuno. So pinaagi siyang mga samad o mga kasakit dito migsuno didto na nga naluwas kita din na migsuno pinaagi sa kamatayon sa Ginoo no. So atong basahon dinhi sa 1 Pedro migsuno nga tong kana nga punto migsuno dili sa kwan dili kana nga ang punto ni ana migsuno katong pagkamatay niya migsuno pagkamatay sa atong Ginoong Kristo tanan samad niya no pinaagi dito sa mga tangtang o mga papa ang atong mga sala dinha migsuno. So atong basahon migson di na sa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 24. So itong highlights para mas maklaro no. Dito sa cross gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang kanantang mga sala aron dili na kita magpakasala kun dili magkinabuhi na nga matarong pinaagi sa iyang mga samad nga ayo kamo. So mo na migson no nga ang punto din na day mga igsoon giluwas kita sa Dios no sa iyang katong mga tanan niya nga kasakit mga samad no nga naluwas kita aron kung atong basahon og sabton migsoon no nga pagpakasala no aron dili na kita magpakasala kun dili magkinabuhi na og matarong. Subot ipasabot migson no katong nga punto nga kaluwasan migson no nga dito napapa yung tanan atong mga sala migson apan dinhi atong sabton aron dili na magpakasala so og magkinabuhi na og matarong. So nagyapoy punto gyud mga igsoon no, nga makasala gyapon kita. Kay kini mga igsoon no, ang ilang gigamit dinhi i-continue diha sa John 3:16 no, atong mga pinalangga nga mga dili katoliko no. So dira sa Tito mga igsoon no, mao ni ilang gibasihan mga igsoon no nga pinaagi lang didto. So dili buhat nato, dili buhat sa mga tao kun dili buhat sa Dios so nga napasaylo na mga igsoon no. Pero kanu mga igsoon no, kana hinuod kana mga igsoon no, kana nga punto nga pagluwas ka nato sa Dios pinagi siyang kamatayon no. So mo man ni ang atong mo nilang gigamit mga igsoon no. Kini lang ilang pag sabot dinhi is forever na nga kaluwasan mga igsoon no. Dili kayo mga igsoon no. So atong basahon masabtan nato niya. So giluwas kita niya kini dili tungod sa bisang unsang maayo nga atong nabuhat kun dili tungod sa iyang kaloy. Giluwas kita niya pinagi sa paghugas kanato aron kita mataw pag-usab ug magbaton sa pag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. So mga igsoon no, mo ni no dili ato ang maayong buhat kun dili grasya na sa Dios o kaluoy sa Dios. Pur dili ni kani migsuno nga nagpadayon ni nga grasya migsuno nagpadayon ni nga na kaluoy sa Ginoo nga dili ato ang buhat kun dili sa Ginoo dili ni nagpadayon migsuno kay kini sumala dito sa atong nasundan nga sitas migsuno